ang kining first Sunday sa Lent, ang una gid aning mabati nato kabahin gyud sa pagtintal ni Hesus. Ana sa usahay dili sa gyud pagtintal, pero sagaran pagtintal. Kay kini manggong Kwaresma mao ni ang atong panindot sa atong relasyon sa Ginoo. Nya kanang sala mao nay makapabati sa atong relasyon sa Ginoo. Nya ang sala nagsugod na sa tentasyon. Mao na sa unang pagbasa, nindot kay relasyon ang Ginoo ug ang unang tawo nga iyang gibuhat si Adan ug si Eva. Gitintals bitin. Nabati dayon ilang relasyon. Kanang banag asawa nga nindot kay relasyon, tintalon dayon nas bitin sa yawa, mobati din ang relasyon. Bisa ka na imong naong, nindot kay kag naong, baby face kay ka, tintalon din ka sa yawa ana mga paputi-putis naong, hangtod hadlok na kay kasigas adlaw. Guba naman imong naong. Anang imong buhok nga natural kaayo, tintalo day kasyawa, pakulor-kulor, pariban-riban, hangtod imong buhok mura na nag-alambre. Gahi na kay tanan, gasto na sad kag maayo aron mo humok-humok. Mga tentasyon ba? Kining pare, may kay mamaligyag sla, tintalo dayon eh. Unsa man say tintalan eh? Patay ni wanay mo viewan eh. Mao na tentasyon. Kinsa ninyo dinhi ang dili gyud matintal or wa gyud natintal ta sa kamot? Pulos gid mo mga yawan noon. Oy, gabi kinang tentasyon. Ang kanamang kong tentasyon mga igsoon gisintro na sa unsay nindot para nato. Munay una gyud kana bang nindutan kay ta, kana munay unang itintal. Ang sunod kanang tentasyon kana sang di gyud ta ganahan, kana lain na sa nang tentasyon nya. Ang sunod na sad kanang wap animo maangkon, kana bang imong gipangandoy. Mao nay tirahan si yawa kay bao mangyawa na kinsa may di matintal nga porti mang ninduta. Hay may mas nindot ang silingan nga 18 anyos o ang asawa nga 60 anyos. Hay nindot ana. Kamo mga bana ba? Kamo mga bana, hay may nindot ana. Oy, kalayo ra nang 60, luod na kay nagnaong. Pero bantay, nindutan gani ka, tentasyon na. Hay may nindutan sa pare. Daghag kolekta o way kolekta. Daghang kolekta pero dili na tentasyon, grasya na. Kay di man naamo magunsa man ang dako kay kolekta, daghan kay mamalit sa tong slot, di man sad nga ako, di man ko na isod sa bulsa, anhi man na sa simbahan gamiton. So dili kay na nindot para nako, malipay lang ko ana kay para simbahan. Kana kon wa ko batintal. Nya sunod kanang ang satong sunod ato kanang di kaganahan, di jud ka ganahan. Hay may inyong dili ganahan kanang daghan kag pagkaon o wa kay gikaon. Nang wa jud kay makaon ba, hay may di ninyo ganahan ana. Kanang way makaon, di ka ganahan ana. Hay may ganahan ninyo kamong mga babae, buutan nga lalaki o bisyoso nga laki. Tanawa, di ba? Pare ganyan yung gikinahanglan. Pero ay kumpiyansa na. Nya sunod kanang mga pangandoy. Kana bang wapa mo abot nimo? Hay may ganahan ninyo imong kwarta 1,000 o 1 million. 1 million yun, pero hibaw ko nga jutay ra kayo ang naana. Hay may imong ganahan imong kwarta 10,000 o 10 billion.
Og papilion gyud mo ba? Oy, nangandoy jud kay kadtog yung daghang kwarta. Nya wa nay hunong pangandoy. O mo nay gitira sa yawa ngadto ni Hesus sa pagtintal. Di man ganahan tanang way gikaon ingon ding yawa. Niya may mga bato gamhanan man kagamit ay mong gahom himuan ning pan aron mawa ng problema nimo sa kagutom. Si Hesus giilisa niya ingon siya di man kita ganahan anang gutom pero pwede ba yan na tagbaon sa pulong sa Dios? Di ba? O na wa na gani mo gikaon ay mo karatol ay mo pangutang. Kay kanam kung pagpangutang mo na'y paghimo sa bato nga mahimong pan. Di ba? Ayaw mo pangutang. Unsa man, basa lang mo sa pulong sa Dios. Mo inyong himoong pamahaw, paniudto, panihapon. Tanawa, di ba? Human sa 5 ka adlaw, hanap na kaayo ang imong pananaw. Hanap ba? Pero nagbasa gyapon kas pulong sa Ginoo. Kana hangtod din akakakita sa Bible. Unay buhata. Pero wa kay utang. Magun sa magsiga kay kag mata, tinaw kay kag pananaw, pero may kay kamutan-aw sa maningil, simang kay kag lakaw. Kusog na kay ka mangilad, wa kay kapuslanan, natintal ka siyawa. Nya kanang nindot, oy sus, gipakita sa yawa ang kanindot ka na bang pakpakan kas mga tawa. Yes, pakpakan, di ba mo manaron naghang mo biyoni mo daghang mo daig mo na manaron ang tentasyon mo nang uban tiktok dayon daghang mo biyo nya mga babay kay di man kayo mo biyo og taas imong sinina ala hus ana ong gingaris babaw hangtod nga ang pari magpanilap na. Mga kabuang ba inana kay para daghang mo tan-aw mo to ningon sa dangyawa ambak dinis building tan-aw na mga tao nimo kay niagot ta sa sentro sa syudad pero sapnayon kas mga anghel di ka maunsa igabot nimo sa ubos mamaphara ka nya moingon ra din ka okay na ingon nimo to pili ba mo naron uso kay na mga XX ba no apil na mga X-rated exhibition ba ngambak ka ng pangpang ambak ka ng eroplano niya igabot si yuta buhi lang yapon pakpak dayon mo na gusto to pakpakan ta pero ang Ginoo niingon ayaw sulaya ang imong Dios nganong ako magyong sulayon ang Ginoo balaod manas Ginoo nga kun moamba ka hagba gi ka si yuta gravity man na law of gravity natural law man na gi-establish sa Ginoo nganong imo magyong hagiton ang Ginoo nga usbo niya ang iyang balaod. Parehara na naman, pusila ko. Nya Ginoo, niingon mangyod ka, nga dili ka maunsa, kung mutuo ka nako, ako ning pusilon akong ipakita nga dili ko maunsa. Na ipusil ni mo, buak na imong Nya, sa mahitabo, patay ka, yung Ginoo, balaod na nako, nga madutlan ginang imong nya og dako imong samad patay gyud ka nganong imo man kung suwayon unsa may gustos Ginoo tumana ang iyang balaod respetuhi ang iyang balaod sunda ang balaod sa Ginoo dili kay magsigi mog sex unya ang imong iampo nga di unta ko mamabdos niyabag ka imong suwayon ang Ginoo Lord nagsige man yung kong simba ni mo, lab man ni kay na ko akong uyab, nang hagad man ni mga tumig motel, mukuyog lang ko Lord, panalip, di taong ko Lord, gaway mahitabo. Nayabag ka, ato mong motel, liway mahitabo. Bisan ganig pari imong kuyugan dito. Kamuritsing yung ayaw magsuhaya ba? Sundahin noon ang gisogos, Ginoo, you shall not commit adultery. Sa huna-huna palangdaan, buntugan na ng mga malaway ang huna-huna. Kana mo'y sunda? Gusto magkakang ma-preserve ng imong virginity, kanang imong purity. Gusto magkakangwa kay anak, ay mo pag-sex. Pag tinutukay mo diha. Kay balaod sa nas Ginoo nga di gyud mamabdos ang tao basta way sexual activity. Usara gyud ka babay ang iyang gipamabdosan nga way sexual activity si Maria. Dili na pirmi buhaton sa Ginoo kausara na tungod sa importante sad nga plano. Ay nalagsuwaya ang Ginoo.
Do not test God. Sige kong sigarilyo, Lord. Kung saan man yung ganahan mo ko ng sigarilyo, di lang ta ko masakit o sakit sa baga. Inom kong maayo, Lord. Inom kong maayo. Ay lang sa taon, paboruta akong atay, Lord. Yabag ka nga. Blaod na sa Ginoo. Lord, mangabit ko, Lord. Kay lami magining kabit nga. Makasabot lang untang asawa na ko, Lord. Makasabot lang untang bana na ko. Dawaton lang ta ko ani akong kahuyangan. Sabton lang ta ko niya. Yabag ka diya. Sala man na. Niya imog yung testingan ang Ginoo nga linaw lang yun imong kinabuhi, magkagubot yun ang kinabuhi nimo. Basta pasudlo nimong sala, matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, musud yun ang kamatayon, musud yun ang kadautan. Ay pagsigid ang pakaron ingnon nga mo serve man ko nimo, Lord, mo ampo man ko, mangumpisal man ko, sabta lang sa kuaning akong kabit, sabta lang sa kuaning akong iring-iring, kaning akong duaw-duaw prostitute, kanibang akong mga kinilo, sabta lang sa kuani. Di na pwede. Do not test God. Muabot gyud ang kadaot. Kining mga linog karon, kining mga baha, kining atong gitawag og climate change, bunga na ni sa atong pagsigig supak sa Ginoo. Unya magsigig tag ingon, sabta ko Lord, sabta ko Lord. Ang sala muhatag ginag kamatayon. Numdumi na ninyo. Labaw na gyud ang sa pari. Kay magkadako ang imong authority. Ang gamay nimong sa dako kay nag-impact. Mas maayo pa tong kinaubsan nga tao makasa kay gamay ra kay nag-madamage. Mo nang giingon sila nga sana great power requires great responsibility. Nga naman, kay taas kay kang abilidad, para nako, masayop lang ko aning akong kinabuhi, maigo lang kong tentasyon, kamong tanan, pila mo kamilyon, magtanaw nako, labi na sa mga online parishioners, patay kita. Maunay maigo, sa usa lang nako ka, sipiat. Mas may pa ning sakristan, kay masipiat ni, ang iyar sang mabiktima kadto sa mga ashirits. Sila ra sa naunay-unay. Pero pare, ay sus, apil tanan. Apil pa mga online parishioners, wa nagay mamalit og slot. Pero magbinuotan lang sa gyud ko. Basta daghanag yung mupalit. Mo nagahapon ang atong halin. Pila na halin nato sa atong kuan? Slots nga SBF DAG nahalina na taog 5,335 slots as of yesterday. Do tayo. Pero napay 70,665 slots na tag 500 per slot. Kung di lang yun mo magpatintal siyawa nga ayaw hatag, di lang yun mo magpatintal o manghatag lang yun mo, kining ni ang 500 slots. Ang sana? 70,600 ka slots. Hurot dayon eh. Oh. Niya, paspasay na rabataron kay nagsugod na tagtrabaho. Akong ipakita ninyo kadiyot sa atong screen ang nahitabo na nining past week. Trabaho. Nga. Pakita dong. Naray. Rog na diharong mga poste. Salamat kayo sa inyong pagpamalit og slots. Pero tintalon gid mo siyawa ay namugpalit, ay namugpalit.
Pero di ko mahadlok ani kay gamhanan man ang pulong sa Ginoo para man iskayuhan sa simbahan. Siguro gyud kung mamalit ra gyud mo kamong mga buutan, pero kamong mga nangatintal pagbag-o na mo. Ang katapusan gitintal ang Ginoo nga ihatag ang tanang gingharian. Ang gigamit sa Ginoo pulong sa Dios nga nag-ingon simbaha ang Dios. So kana dayang musimbas Ginoo, dili gid na mahangol aning mga bahandi sa kalibutan. Pero kung ikaw ni simba siyawa, ganahan kay kag bahandi, magsigi kag pangitag kwarta, yuta, no? Pero kung simba kas Ginoo, tinuod jud tang nagsimba sa Ginoo, di ta mahangol sa bahandi. Nganuman kay kanang tanang bahandi nga atong makita dinis kalibutan, pulos na hinimo sa Ginoo. Nya kun ang Ginoo mo itong simbahon, siya mo'y muhatag na tog bahandi, dili ang kalibutan. Mao na simbahon nato ang tighatag, dili ang hinatag. Nya unsa may itong buhaton sa iyang gipanghatag, ipaambit sa atong isig katawo. Iapod-apod sa Dios non nga pagpaambitay. Munang ayaw na mo pagsigi og inilugay, magsigi natag hinatagay. Di na unta maggubat ang mga nasod aron lang mag-ilog sa bahandi o gahom, maghinatagay unta sa bahandi. Di na unta magkinusmuray o magkinihaay ang mga managsuon kay nag-ilog sa utlanan sa kabiling yuta sa ilang ginikanan, kung dili magpasayloay o maghinatagay og agianan. No? Nabita mi gisukod ang yuta kanang atong himuanag kapilya para sa ato dining San Vicente proper, naaman dihay 500 square meters sa atong gipalit, hinaot magamit na og temporary nga kapilya sa pista sa ato sa dinhing katong chapel ba diha ba nga 100 years na kapin atong padayonon. Yang pista ana katapusang Huwebes sa Abril. Yang ato na rong pista sa parokya katapusang Sabado. Nindot kayo, gahiusa mi dito niya. Pag-abot na dito, ingon din sila, nga no man ipadir nga anak maningad to. Ingon sa Sister Elby, ang mag-imong ibabag ni uyon sa karsada, o doon na mo palit dito sa luyo, sa pag-agi. Niya, pag koral, ato na ning abunuhan, iatras ang paghimo sa koral. Kay haron ang karimpikas o makapalit, mo atras o gamay, na apay agianan sa tunga. Ana bang panghuna-hunaa ba? Dili kay ako ning yuta, kuralon ko ni asa mi agi bahala na bukas ko dagi ako ning yuta. Nabuangon mo. Gina buotan man mo nindog na lang ta.